Oh, diba? I will be affected spiritually. So, free na mga tao maglakaw lang ko. Oh, pwede ko. Pwede ka may tato din. Kumusta ang buhay-buhay nga way ligo? Okay naman. Sakto ang desisyon nga mag-jacket. Ay, nailang. Okay lang. Ha? Tuyok-tuyok na lagi ta diri. Diri ta agi. Mga ko historian to. Diri ta agi. Oh. Tatalit ko rin. Yata mo ko ta katedral ko. Ay, nara-card card. Mo ah? Ana lago tawag ko an. Uy! Ayaw pamiya, uy! Grabe po na na-speed limit eh. Maabot ito ka 80 dyan. So, ito kalaki yan eh. Okay na tani. Sama ka niya. Ang tuyog na. Musakit iyang tuhod, uy. Pagyata sa kinalasan eh. Oh. Santi bro. Santi bro. Sandig na dyan na. Oh, lupig, uy. Chill ride. Naon tapos sila yung automated eh. Nga ito kasi kitang bugan yata. Ay God. Alaga taas kayo monte. Oo, ni ka mo kang? Ani? Tara! Ano na. Kiri ka to. Kato. Mga bata yun. Kato. Pwede ka tingin laman ano, para pipo ba? Tara. Let's go. Bahala So ano kay mahadlog ng Miss Vincent kan kita si Vincent. Bahala karambulang diha. Kaya, pang bata, magjutugot sa gapi lang. Per boat? 300. Oh, 5 persons. Sakto, 5 persons. Yes po. 5% capacity, 200. Lima. Ito na lang sa likod. Sige po. Bugsay. Kiling jutay. Eh, sabi mo, alis kayo ngayon. Pag-ipon. Yan, lahi ba dyan gahapon? Dentes mo nun. Kahit ano-ano kasi kinakain mo. Maurot na dyan kayo mo. Most important ka na palit. Ventures. Bakit lahi na po na ulit? Nagkadamings. Wate. Ano ito kagi ka?
Uwian na naman tayo. Ah, mo ni Austin. Ang topic sa pagkakakontent ko. Topics.